2 Mga Hari 19. Sa pagkadungog ni Hari Ezekias niini, gigisi niya ang iyang bisti og nagsulob siyag sako og misulod sa templo sa Ginoo. Unya, gisugo niya si Eliakim nga iyang gipialan sa pagdumala sa mga buluhaton sa palasyo, si Sibna nga iyang sekretaryo ug ang kadagkuan sa mga pari sa pag-adto kang propeta Isaias nga anak ni Amos. Sila usab nagsulob og sako sa ilang pag-adto sa propeta. Giingnan nila si Isaias. Nag-ingon si Hari Ezekias nga karong adlaw sa kasubo, sa kastigo ug sa kaulawan alang kanato. Sama kita sa usa ka babaeng talianak nga walay igong kusog, nga mopahimugso sa iyang anak. Hinaot unta nga ang Ginoo nga imong Dios nakadungog sa gipanulti sa labang opisyal nga gisugo sa hari sa Assyria sa pag-anhi dinhi aron sa pagbebi ay sa buhing Dios. Hinaot pa nga dili itugot sa Ginoo nga imong Dios ang maong mga pulo nga iyang nadungog. Busa pag-ampo intawon alang sa nahibilin nga katawhan sa Israel. Sa pagkalawat ni Isaias sa mensahe ni Hari Ezekias pinaagi sa iyang mga sulugoon, giingnan sila ni Isaias, "Ingna ang inyong agalon nga nag-ingon ang Ginoo. Ayaw kahadluki ang gipanulti sa mga sinugo sa hari sa Assyria, agig pagbiay-biay kanako. Padunggon ko siyag mga taho, aron mopauli siya sa iyang nasod. Didto ipapatay ko siya, pinaagi sa espada." Nakabalita ang labang opisyal sa Assyria nga ang hari sa Assyria wala na didto sa Lakis kay nakig-away batok sa taga-syudad sa Libna. Busa miadto siya didto aron pagpakigtambag kaniya. Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Tirhaka ang hari sa Ethiopia nagpainguna sa Assyria aron pagsulong kaniya. Tungod niini nagsugo na usab siyag mga tawo ngadto kang Ezekias aron sultihan siya. Ayaw palingla ni anang imong Dios nga nagsaad kanimo nga ang Jerusalem dili gayud nako mailog. Nasayod ka na nga laglagon gayud sa hingpit sa mga hari sa Assyria ang tanang nasod nga ilawom ilang sulungon. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Gipanglaglag sa akong katigulangan ang mga syudad sa Gosan, Haran ug Resef ug ang katawhan sa Eden nga didto magpuyo sa Telasar. Apan nakaluwas ba ang ilang mga Diyos kanila? Hain naman karon ang mga hari sa Hamat, sa Arfad, sa syudad sa Serfa-Baim, sa Hana ug sa Eva? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo ug iya kining gihakyad sa tubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya, "O Ginoo nga Dios sa Israel, nga anaa maglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ikaw lamang ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan, ug maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia intaon ako, O Ginoo, ug tan-awa ako. Pamatia ang mga pulong ni Sinakerib nga ani-ani ining sulat nga iyang gipadala kanako agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod, O Ginoo, nga gipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod ug gipangsunog nila ang mga Diyos sa maong mga nasod kay dili man sila tinuod nga Diyos, kundi mga binuhat lamang sa tao gikan sa kahoy ug bato, ug nangaog daw ang maong mga Diyos. Busa karon, O Ginoo, nga among Diyos, luwas sa intawon kami, gikan sa hari sa Assyria aron masayod ang tanang gingharian sa kalibutan nga ikaw,
lamang gayud o Ginoo mao ang Dios. Unya gipasubuan ni Isaias si Hari Ezekias nga agig tubag sa pag-ampo sa hari. Ang Ginoo miingon, gibaybiay ka sa katawhan sa Sion o hari sa Assyria, o gikataw-an kanila. Kinsa ba ang gitamay mo ang gipanamastamasan? Kinsa ba ang imong gisinggitan o giluratan kundi ako ang Diyos sa Israel? Pinaagi sa imong mga sinugo, gibiay-biay mo ako, ang Ginoo, ug nag-ingon ka. Pinaagi sa akong daghang karwahe, natungas ko ang kinatumyan sa kabukiran, bisan ang kinalayo ang dapit sa Lebanon. Gipamutol ko ang kinahabugan niyang mga sidro, ang labing maayo niyang sipre. Nataa ko ang kinasuokan o kinabag-an niyang kalasangan. Nagkalot akog mga atabay, nag-inom akog tubig nga didto kuhaa sa lagyong mga dapit, o gipahubas ko pinagi sa akong matiil ang tanang suba sa Ehipto. Wala ka ba di ay mahibalo nga dugay ko nang gilaraw ang tanan nga mahitabo? Dugay ko nang gilaraw nga imong panggub-on ang kinutaang mga syudad, ug tungod niini mawad-an og umoy o kadasig, ug mga libog ang mga lulumulupyo niini. Mahimos silang sama sa mga tanom sa kaumahan, ug sama sa lunhang sagbot nga mitulok sa atop sa balay nga malaya lang dayon ug dili makatubo. Nasayod ako sa tanan mahitangod kanimo ug unsay imong gibuhat ug asa ka paingon ug sa imong kasilag kanako. Kay gikasilagan mo man ako ug kay nasayran ko man ang imong pagkagarbuso. Kawitan kog taga ang imong ilong ug bukhaduhan ko ang imong bakba ug pabalikon ko ikaw sa imong giagian. Unya, giingan ni Isaias si Hari Ezekias, mao kini ang ilhanan. Karong tuiga og sa sunod tuig magkaon kamo sa abot nga wala ninyo ipugas. Sa ikatulong tuig mamugas og makakaon kamo sa abot sa inyong pinugas, ug mananom kamo paras ug makakaon kamo sa mga bunga niini. Unya ang nahibiling katawhan sa Juda mugamot pag-usab ug mamunga, kay sa Jerusalem may mga tawo nga mahibilin, ug sa bukid sa Sion may mga tawo usab nga magpabiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria. Dili siya makasulod o makaduol ni ining syudara, o dili siya makahigayon sa paggamit sa iyang pana. Mupauli siya sa iyang nasud agi sa dalan ngayang giagian, sa iyang pagpaingon nganhi o dili siya makasulod sa Jerusalem. Kay panalipdan ko kining syudara, tungod og alang kanako og sa akong alagad nga si David. Og miadtong gabi una ang anghel sa Ginoo miadto sa kampo sa kasundaluhan sa Assyria, o gipatay niya ang 185,000 kasundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sennacherib ang hari sa Assyria, may pauli sa ila og didto mipuyo sa Ninive. Unya samtang nagsimba siya didto sa templo sa iyang Dios nga si Nesrok, gipatay siya sa duha niya ka anak nga si Adramelech og si Sarasar nga nanglayas human ini ngadto sa Ararat. Si Esarhaddon ang laing niyang anak mo'y mipuli kaniya paghari.